nagkahulugan na siya daan o kaluwasan ang iyang ngalan, salvation. Yeshua means salvation. Mo nagsusihon, ang akong challenge ba? Susihan nimo unsay kahulugan sa mga ngalan nga imong gisimba. For example, sa ato na kayong common nga gisimba nga nailhan nga ngalan nga mao ang Hesus. Nya imo nang susihon sa mga diksyonaryo unsay meaning sa ngalan nga Jesus. So, bisag asa nga diksyonaryo, dili man ning amo pagpasakit ha, ang paglamdag ng mapag-abli lang sa atong mga salabutan. Bisag asa nga diksyonaryo, wa kay mabasa nga ang Jesus nagkahulugan og kaluwasan. Kay ang Jesus imbento ug mugna ra na siya sa tao o mga leader sa relihiyon. So dili gina siya mo'y ngalan nga makaluwas. Amen. Pero daghan kay mga tao nga nagsimba og nahinaya sa pagtuo ni ana nga lana kay mo lagi ang ato laging Biblia nga namat-an binisaya nga Biblia translated na daan sa mga relihiyon nga nagpaluyo. Gihimo pa yung negosyo ang Biblia, gipamaligya sa mga department store, mga Bibles, mga bookstore, unsa pa diya magison, nahimo ng negosyo ang Biblia. So, bisag unsang Biblia ha, ang atong paliton, wa gilaing nakasulat yan, Jesus yon, Jesus yon. Gawas lang kung makapalit ka og Bible nga gikan sa Jewish, kanang complete Jewish Bible, chronological Bible, mga igsoon, nga ang author ana mga Jewish yon, or mo palitan ka Hebrew nga Bible, ay pa nimo masabtan nga ang ngalan di ay yun. Ang ngalan di ay sa manluluwas, Yeshua. Yeshua di ay mangisuon kung makapalit kag Hebrew nga Bible. So diya nimo matuki ang kamaturan ba nga Yeshua di ay ang tinuod nga ngalan sa Misaya. So imo dayon ng balansehon nga giingon sa Biblia, walay laing nga ngalan nga gihatag gikan sa silong sa langit. Ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita usa ra gid ngalan kapatid, di ba? Amen. Kanang walay lain ba bitag walay lain nga ngalan. Usa ra gid ang ngalan. Di na may una walay lain nga ay klase ngalan. Juan ug Pedro, dili na pwede. Usa ra gyud ka ngalan. Atong balikan og subli og basa ka usa kapatid palihog ko Buhat 4:12. Sa Buhat 4:12 kung naandam ninyo kinsay nakaandam niya. Nga walay lain gyud nga ngalan. Sa lain nga version niya kay walay kaluwasan ni bisan kinsa pa nga lain, kay walay bisan unsa nga lain. Nga ngalan nga gihatag gikan sa silong sa langit ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. So usa ra gyud siya kangalan ang makaluwas. Pero nganong daghan man ang nangnungha karon nga mga ngalan nga nag-angkon nga mao ang ngalan nga makaluwas. Nana, naridi na? Basa ko nung kapatid. 4:12, buhat. Buhat 4:12. O walay kaluwasan, pinaagi kang bisan kinsa pang lain. Wagi kaluwasan gi kuno ha sa bisan kinsa nga lain nga ngalan. Kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan Oh, sa silong sa sa langit. Mm. Nga gihatag ngadto sa mga katao Oh. na pinaagi niini maluwas kita. Kana nga lana ba? Gikan sa silong sa langit ngadto sa mga tao, walay pili bitos lahi. Walay giingon nga lain sa Pilipino, lain sa Amerikano, lain sa mga Hudyo. Gihatag gikan sa silong sa langit ngadto sa mga tao, sa ato pa sa tanan yod nga mga tao. Bisag unsa pay imong lahi. Bisag unsa pay imong nasod, usa ra gyud kangalan. Kay ang giingon sa Biblia, way kaluwasan sa bisan unsa pa nga lain nga ngalan. So unsa man gid ni ngalan nga bugto ngalan nga diha ra gyud niana maluwas ka. Kini ra gyud ngalan nga Yeshua Misaya, Yeshua Hamashiach. Kay ang Yeshua means salvation. Mga igsuon sa mga kulukoy o Jesus kay lagi dito lagi sa ang mga translator manggod maigsuon nagbuot-buot pag-translate ilabi na sopak sila sa mga Jewish nga mga kultura ilang gi-translate ang Grego manggod mo'y responsable sa pag-translate ni ini maigsuon kay ang una ganing compilation ang una nga compiled nga kanang New Testament Greek man gyud di man na ikalimutan to. So
sila mo responsable sa pag-usab sa ngalan sa Yeshua ngadto sa Jesus, sa Jesus. O unsa may rason nila nga ang ilang pag-translate di ay kung imong paminaw ng ilang explanation letter by letter. Ang yod sa Hebrew ilang gi-translate sa iota, sa Greek na alphabet iota. O niya ang Yeshua, ang ilang gi-translate og epsilon. Epsilon na to siya. So, muna na ang magsuon nga ilag yung hinay-hinay og letter by letter. Niya karon kay ang shen sa Hebrew wala man equivalent so muna kunong nahimong sos. Pero ang pangutana, ang tumoy sa Yeshua, ang sunod sa shen, ayen na siya. Ayen. Ang sound nga ayen or shua, ang sound sa katapusan, ang equivalent ana sa Greek unta ang alpha. Apan nga nung ilang manggi butangan og sigma, final sigma ang ilang gibutang aron mo gawas ang sound ng sos. Munang Yesus. Nganong Yesus man kay kanang sos girite nila ang sound ng sos kay maunay pag-pronounce anang gisimba sa Greek na Dios nga mao si Zeus. Nga ang correct na pronunciation ng Zeus is sos. Sos man. So muna siya nga gialista nila og final sigma aron ang ngalan nga sos magpabilin sa baba sa mga tao o bisan pag ang reliyon kuno sa mga Hudyo or ang teaching sa mga Hudyo makailap sa tibuok kalibutan, ang tibuok kalibutan nagsimba lang yapon kang sos nga mao si Zeus nga amahan ni Napoleon or amahan ni Apollo. So mauna siya mga igsuon nga usa ka binuang na teaching sa reliyon. Kay sa diyang si Yeshua gilansang lagi kuno dito sa istaka, gilansang si Yeshua sa istaka. Ang nakasulat dito mga igsoon, gisulat ni Pilato dito sa Juan 19 ngadto sa 20, gisulat man dito sa istaka ang tulo ka lingwahe. Unang lingwahe Yeshua Hanatsre Melek Hayehodim sa Hebrew. Unya gisulat sa ni Pilato sa Greek. Nya dito kuno pagsulat sa Greek, dito na kuno nagawas ang Jesus, dili na siya mao. Di kumutuon niya na. Kay kung maminaw tag balita karon gikan sa Amerika, mga igsoon, ang i-translate sa mga reporter dere sa media ang gisulti lang sa presidente. Pero ang ngalan sa presidente wala i-appeal o translate. Di ba? Nakabantay mo. Mo report sila kang Barack Obama. O ang pangutana, pag-translate nga, muna gisulti ni Barack Obama, apilon ba nila ang ngalan ni Barack Obama o Binisaya? Dili. Ang ipanultira ni Barack Obama, ang mensahe ra ni Barack Obama, mauray ilang i-translate. Pero ang ngalan nga Barack Obama, magpabili na siya. Aron mailhani mo kung kinsay nagsulti anang pulunga. Kanya karon, kay si Yeshua may gilansang mo niya, gitranslate man po ang ngalan, wala na, dili na kamaturan. Nagpabilin ang Yeshua. So, pag-translate ni adto sa 19, Juan 19 adto sa 20, Yeshua Hanatsre Melek Hayehodim sa Hebreo, pagsulat adto sa Greek, mo gyapon ang sound. Yeshua ho Nazarios ho Basilios ton Iudayon. Pag abot sa Latin, mo gyapon ang sound sa Yeshua. Yeshua Nazarenum Rex Ijorom. Mo lang gyapon. Dili mausap ang ngalan. Samtang ang message mo ray matranslate ngadto sa Hebrew, Greek ug Latin. Mo nay kamaturan. Unya mo di kay basihan nimo nga gi-translate sa Greek, gi-translate sa Latin. Mo na nga migawas ang tulo ka ngalan. Yeshua, Jesus, ug isom. Dili na mahitabo. Mga igsoon, pag mausab ang sound, ang Yahweh, ang akong example, kung ang Yahweh nga kung ihatag nimo, usbo nimo ang iyang disenyo, ang iyang ngipon, pag usbo nimo, dili na makaablis kandado nga kung ipadlak. Di ba, Brad? Amen. Amen. Muna kung usbo nimo ang sound sa ngalan nga makaluwas salvation, salvation ang meaning sa Yeshua, pag abot sa Jesus, unsa may meaning? Wala na may meaning sa Hebrew nga salvation. Unsa meaning ano sa Greek? Helzos. Pag Helzos, meaning maghimaya ka sa Diyos. Mo na meaning sa Jesus. Helzos. Maghimaya ka sa Diyos. So,
Salvation ba ang gisulti? Dili. So mao na siya mga kaigsunan ko ang kamaturan. O ipaliw ko basa sa kinsay nakandam Brother Roy? Kalas siya. Dili pa. Juan Juan. katong Juan 19 ngadto sa 20. Juan 19 hangtod sa 20. Mm. Og si Pilato usab nagsulat og usa ka pahibalo Mm. og kini iyang gibutang sa uluhan sa istaka. Mm. Ang pahibalo nag-ingon, Mm. si Yesua nga taga Nazaret ang hari sa mga Hudyo. Amen. 20. Mm. Daghan sa mga Hudyo ang nakabasa sa maong pahibalo Mm. kay ang dapit diin didto si Yesua ilansang sa istaka haduol raman sa syudad. Mm. Og kini gisulat man sa mga Latin nga pinulungan nga Hebrewanon, Latin o Gresyanon. Oh. Amen. Gisulat niya sa Hebreo, Latin, o Grecianon. Muna sa Hebreo, Yeshua Hanatsre Melech Hayehodim. Pagsulat niya na sa Latin, Yeshua Nazarenom Rex Ijorom. Pagsulat niya sa Griego, Yeshua Ho Nazarios Ho Basilios Ton Yudayon. Mo na pagkasulat. Dili kay ang Yeshua mo'y giapil og translate. Di na mahitabo may isuon. No, ang hala nagpabilin gina siya. So, mo na nga atong balik-balikan, hinumdumi nga ang yawa mga isuon mo'y author sa gitawag confusion, kalibog o Amen. pag kanang gitawag na to pagsalaag sa mga tao. Paglawgaw. So iyang gilsalaad ang mga tao sa tibuok kalibutan pinaagi sa pag-usab-usab sa ngalan. Kay dili gusto lagi si Satanas nga doon na pa'y taong maluwas. Kay bisan pag-unsa nimo ka reliyoso, dibutado ka kaayo sa imong reliyon, pero dili mao ang ngalan nga imong gisangpit, di gid ka maluwas. Kay ang pasalig sa buhat 4:12 kapatid, di ba? Wala. Wa may lain nga ngalan nga makaluwas. Ang ngalan naman yun sa Misaya, nga ngalan naman yun ni Yeshua. Ang Hebreo nga ngalan ni Yeshua, nga nagkahulugan, salvation. Kay, mo may gisulti sa Matthew 1:21, Bekarata et Shemo Yeshua, Keho Yoshia et Amo. Pagdatawgon mo siya, o paggangalan mo, pagdatawgon mo siya ang iyang ngalan nga Yeshua, kay siya mao ang magaluwas sa iyang katawhan. So, Yeshua meaning, He will save. Keho Yoshia et Amo. So, mao na ang meaning sa Yeshua. Yeshua ang original nga ngalan, mga igsoon. Kanya kung imo nang hubaron sa lain nga lingwahe, mausab na lagi, dili na siya mo epekto. Di na siya makapaluwas. No? Mahimong piki na siya nga klase sa ngalan kung imong i-translate. Yakin sa may naghatag og authority na nagbuot-buot niya na nga kanang ngalan nga Jesus mo na makaluwas. Kundi mga pastor lang, mga evangelist lang. Nag-agad lang po sila, sumala silang nabasa sa Biblia, nga mura po nakasulat lagi sa Biblia. Kaya wa man nila tukya ang lintunganay o ang kamaturan o ang gamot o ang sinugdanan sa Biblia. So muna na amay so nga, kining amo nga, dili man yung pagpaninsulto, pagpanakit ninyo, ang amo, pag-open sa inyong una-huna, kay kinsa may maghinigugma ay di ba kitara? Malipay dahil may kamera yung mga luwas, kunya ka mo mga imperno, niya samtang ipangkubala ng iyong tuhod sa paglinood, niya anang ngalan nga inyong gisimba, pero di gyapon makaluwas. Di ba looy kayo? Amen. Nangahurot na ng inyong income paghatag ikapulo nga to sa inyong simbahan, nangadato na ang inyong pastor sa inyong hatag ikapulo, kunya na imperno lang gyapon mo, di ba looy kayo? Looy Kunya na. mingon mo, naaman day mo brother Gidson na hibalo man day unta mo tinod nga ngalan, wa gyud na din yung gisangyaw. Nagkahigayon na maunta mo sa pagwali sa iyang pulong diya sa kahanginan na mo'y radio program. Pero wag ganyan yung sangya, inyong gilom-loom. Nagbinul-anon mo, ija-ija-aho mo. So, mag-uol sa tingali mo kung mag-ija-ija-aho mi. So, ang amo, mao nga, i-share na mo sa inyo ang kamatuoran, dili pagpasakit. Ayaw niyo hunaw-na nga nagpasakit mi. Hunaw-na ninyo ba nga, gugma ang nagsogo sa among makasing-kasing, kay kinsa may magminahalay, di ba kita ra puro mga Pilipino? Amen. Amen. Masuko mga ilaro ng atong parente sa laing mabiktima mangingilad, masuko mga ita. Kunya, luoy kay ginyong kalag na biktima tas mangingilad nga mga kapastoran. Wa may lang. Nagkara ba mga pastor nga negosyo ray tuyo, Oh, panapi ray tuyo, wali ra kapulo,
mga igsoon, pero kining among reliyon, kining among pagtulon ron, mura gini pagtulon ay wa mangubra kapulo. Why offering? Why Amen. sibot? No? Kay dili man ni negosyo nga mo gud. Kining amo tinud-anay nga pangkaluwasan gini siya. Amen. Wala ginis ka maturan. Amen. Kung nga, hinaot ba nga mabuksan ang inyong salabutan kay si Yeshua mo na ang Hebreo, ang Jesus mo na ang English. Sa Binisaya, Jesus. Sa Tagalog, letter H na. Di ba? H na ang Jesus. So, sa panahon sa mga apostoles, wala pa'y in English. Wala pa'y Tagalog o ay Bisaya. Kung naaman, dire sa Pilipinas na panahon na. Pero sa dito sa Israel, wala na sila kadungog o ngalan nga tinagalog in English or Binisaya. So sa panahon sa mga apostoles, wala sila kadungog og ngalan nga Jesus Christ. Kay kanang ngalan nga Jesus Christ in English naman gira. Sa ato pa walay usa sa mga apostoles nga nagwali og Jesus Christ. Hinumduman biya nato nga kining Biblia nga atong gisunod ato ra gyud gipasiatam nga gisunod ra nato nis mga apostoles. Di ba, Brother Roy? Amen. Oh, Amen. second sa mga pastor diyan ko sila nga sumala ni Apostol Pablo. Kada mga pastor magwali, sumala ni Apostol Pedro. Sa laktod ng pagkasolpe, walay mga pastor nga wala magwali sa mga giwalis mga apostoles. So nagsunod ra gitas wali sa mga apostoles, Amen. Amen. di ba? Ang pangutana nako naabay apostoles sa ilang panahon nagwali og Jesus Christ. Wala. Kay musunod magkata. Be honest lang gyud ha, be honest lang mga kapastoran. Musunod ba gyud mo sa mga walis apostoles o desidido gyud mo maglain gyud mo sa inyong wali? Maputo lang negosyo. Mo na maputol ang negosyo. So, karon lang mga kaigsunan ko, atong klarohon kung kinud-anay ang imo, tinud-anay ang imo nga mosunod gid ka sa wali sa mga apostoles. Nganong di man nimo imbestigaron karon ang imong kaugalingon. Naabay mga apostoles ni Yeshua sa unang panahon nga nagwalig Jesus Christ. Wala. Kay unsang tuiga ang Jesus Christ ligawas? 17. 17th century. Sa 1611, sa King James, ang unang ligawas siya, Yes. Jesus Christ. Jesus, walay letter J. Yes. Iman ina ha? Jesus Christ na dito kay 1611 pa man to. Wala pa yung letter J. Wa pa'y letter J. Basahon nimo diya sa mga encyclopedia, mga referensya, ang letter J sa atong alphabet ni gawas 17th century. So, ang 17th edition na nga mga King James, mo nang doon na letter J na. Jesus Christ na. Sa lagtod nga pagkasulti, walay apostoles nakabasa og word nga J or Jesus. Wala. So, asa man imo gikuha na? Gikan na sa Bible nga imong nabasa nga gihubad sa mga translator. Naaba mo'y matudlo nga adunay mga apostoles nga mga Amerikano. Kay mo'y atong pasaginlan, mo'y nagwalig Jesus Christ. Kung naa kay matudlo nga naay apostoles nga Pilipino, mao nay atong pasaginlan nga mao nay nagwali og Hesus Kristo. Pero kay wa man tay matudlo, gawas ang mga piki ng mga apostoles nga nag-angkon-angkon ng silang kaugalingon mag-igsoon nga sila apostoles ay mugto na no mga kaugalingon na nga appointment no nga pag-appoint sa ilang kaugalingon self appointment na kanang ilarang pag bunga na silang pangandoy og damgo nga mulibil sa mga apostoles ay mugto niya na naaba mo'y karon kung wala kay mabasa nga dunay apostoles uwa kay matudlo nga nay apostoles Pilipino, nay apostoles Amerikano. So ang pangutana, imo nang makonklusyon o makakonclude ka na nga wala gidi ay kung mauni walay apostoles nagwalig Jesus Christ. Amen. So kung walay apostoles nga nagwalig Jesus Christ, nganong ato mangipadayon? Bisan si Apostol Pablo wala makaila ni anang Jesus Christ nga ngalan. Kaya niabot ba si Apostol Pablo 17th century? Ha? Namatay si Apostol Pablo 68 AD pa. Oh, di ba? O ano, mga 68 or 66. Amen. Magabana lang ako. O unsa may gisulti ni Apostol Pablo, Galacia 1:8 ngadto 9. Palihog ko pagbasa. Galacia 1. 1:8 hangtod sa 9. Oh. Apan bisan pa kun kami uusaba ka manulunda nga gikan sa langit nga magwali kaninyo maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo
ipatunglo siya. Ang tanawa na may son, nuibi. Sa 9, sumala sa amo nang gikaingon kaniadto, usbon ko karon ang pag-ingon nga kon adunay magwali kaninyo og maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat, ipatunglo siya. So, bisan pa dik anghel. Ingon si Pablo, bisan pag anghel. Ya, ikaw. Anghel ka ba? Yung pangalan, Anghel man. Ngalan na ni mo'y anghel. Kanya yung giwali Jesus, patunglo ka. Di ba? Bisan ganing anghel magwali og Jesus Christ, ipatunglo. Unya, unsa pa kita mga Pilipino rata magwali tag Jesus Christ nga dili maoy giwali sa mga apostoles kay wa lagi na nila mailhi. Imposible giwali nila ang Jesus Christ nga nitong nga ng 17th century. Magulang pa mas Magellan ni ana nga ngalan. Usan to igas Magellan? Yan hidiri? March 16, 15, 21. 1521. Oh. Magulang pag 200 katuig si Magellan ni anang Anang Jesus. letter J, ni anang Jesus nga ngalan. Unya nga nang mo man ay manghimong ngalan sa Misaya. Anong above all name? Name above, Above all all name, unya magulang pas Magellan. Kwenta ako no na, naka-eskwela, maging kasagara ang mga pastorong, graduate maging na Bible School. Anong di man yung gamito na? Napalimutan sa Malakay 3:10. Dili man ni amo pagpasakit ba? Pag-challenge lang ni sa imo, to sa study pag-imbestigar, ug pagtuon. sa pag-study, pagtuon. Challenge ni, dili ni pagpasakit, kundi challenge. Amen. Be, susihon ko nung itong gisulti Brad Gideon Bit, tinuod bigyan na nga magulang pas Magellan di ini nga lana. Aw na to. Tanaw na mga encyclopedia, search ni mo sa Google, susihon ni mo, kung saan tuigan ni gawas ang letter J, sa English alphabet, diha ni mo ma-probe, tinuod gina. Magulang pag inis Magellan. Lulo na dito nila. Kaya makaluwas din ang ngalan. Mo day ngalan nga gihatag gikan sa silong sa langit nga unsa pa man tong tuiga gisgutan ang buhat 4:12. Panahon pa nila ni apostol, mga apostoles. Ha? Tapos first century na nahitabo ang paghatag sa ngalan Amen. sa kaluwasan. Kunya nahimo pag-abot sa 17th century, mo pa'y paggawas sa ngalan nga makaluwas. Imposible kayo. First century ni gawas na ngalan nga makaluwas. Ang bugtong ngalan sa kaluwasan. Sa ato pa, sa Galacia 1:8-9, madisgrasya ang tanang mga pastor, mga ebanghelista, mga mahilig magkrusada diya, madisgrasya silang tanan, kay nganuman ang ilang giwali, Jesus Christ, o wa gina mailhi sa mga apostoles. Tunglo ang ilang destination. Tinunglo ang ilang maangkon. Tinunglo ang ilang dangatan. Amen. Amen. Unay delikado. Yan, di ka mahadlo ka na. Pastor, Oh, Brad, Bahala, Sister, bahala na tunglo sa 19%. sugot na kag tunglo, di ka na makaluwas ng 10% ni mo. Di na makaluwas yun. Karon, ang hita sa sunod nga bahin. Ani sa taan yung gitawag nga kanang Yeshua. Kining Yeshua, mga igsoon, hapit na sulod sa kuani, niagi kuani Yeshua kay kinilagay nakakaplangit atag pangangalan. Nagtuokog mo na gini sakto pangangalan. Pero wag ko magpabautismo sa Yeshua sa kay akong gisusi nga magtuo magkatag Hebreo. Susi klaroho na to ang tinuod nga ngalan. So karon ang Yeshua dispelling na nila sa Hebreo nga Yod He Waw Shin Ayin. Pila ka letra? 5. Yod He Waw Shin Ayin. 5 ka letra ang Yeshua. So, gikan sa Amerika. Mga Amerikano ang nagpasiugda ni anak, dili Hudyo. Klaro nga pagkasulti, Amerikano lang ang nagtuki ni anak. So, unsa may ilang gibasihan, pareho ra silang bersikulo, Yeshua, Yahosua, Yahosya. Pila ka tuig ang milabay, mga igsoon, sa ilang, samtang ang Yeshua may kuyanap na, mitungha ang pagtulod, ang ngalan usab nga, Yahosua. Nga naman, nakadiscover sila sa Yod He Waw Shin Ayin. Insi ang Yeshua, walay waw. Ang tunga. Samtang ang spelling ana sa Hebrew na may waw, Yod He Waw. So asa man ang waw anang Yeshua. Siya ang waw matod pa ni Dr. Botkin o ni Ben Gigi, Dr. Ben Gigi, mga Hebrew professor, niingon
nga ang wow sa Hebreo dili na mahimong silent. Mubukal gina siya. Every time na ay verb sa word sa Hebreo, Sounds siya. sound gina siya. Bukal na siya, dili na ingon nga Silent. mo-silent. Matod pa ni Dr. Benguigui o ni Dr. Butkin. Mutong ni gawas ang pagtulungan nga Yahoshua. Siya asayop ng Yahshua. Yahoshua mo sakto. Amerikano lang yapon ang nagpa-siugda. So, ni kuyanap ang Yahoshua sa tibok kalibutan kay na-discoveryhan nila ang letter Vav sa Yud-Hi Vav. Yud-Hi Vav Shin, Yud-Hi Waw Shin Ayin. Vav Shin Ayin. So, pila katuig ang milabay nito nga naman po ning grupo ni Liu White mga igsoon. Ingon na po si Liu White. Nasa yod po ning Yahoshua. Hagikan siya sa Yahshua, Yahoshua, o ingon naman siya, sa iyot ng Yahoshua. Nga naman, wala may wow sa klapusan. Shin ayin naman. Kunya nga nung maswaman, sa dili na suwa. Kay Shin ayin man, Yahoshua na siya. Amo nang gigawas karon sa grupo ni Liu White, ang Yahoshua. Mo nang tulong na ni sila ka grupo ron sa mga secret namer, nga tuog Bisaya, nga ang ngalan Yahshua, Yahoshua, o Yahoshua. Dili nga Yahoshua, Yahoshua. Kay wala po may wow or vav ang Shin. Shin ayin ritso. So, kining tulo ka grupo, nagsig-angkon nga sila'y kamaturan. Ang Yahshua, magpabilin sila mo claim nga sila'y kamaturan, ang tinuod ang ilang Yahshua nga ngalan. O ang Yahoshua, makigdebate sad sa taga Yahshua nga sila gisakto. Yahoshua gyud ang insakto, ang kompleto nga pagbasa. O niya, ang Yahoshua, makigdebate po siya aning duha, nga kamong duha, sayop sad mo. Kay Yahoshua, di na Yahoshua. So, puro na mga Amerikano, dili Jewish ang mga founder ni anak mga igsoon. Muna nga, ay magpalibog, ay magpatintal anang mga reliyon, mapatulunan nga Amerikano lang ang mga founder. Ayaw yun. Balik ka sa Hudyo. Kay ang Hudyo, maugipialan sa kamaturan. Amen. Kaya karon, unsa may ilang mga basya, ganong nagsugod sila sa iya. Brad, ganong i man ang inyo, Yeshua, samtang iya man gina siya. Kung sila'y atong pasultihon, iya gina siya. Kaya unsa sila ginasihan? Yun sila, Hallelujah. Wala kuno'y hallelujah. Hallelujah gid kuno ang mabasa. Mga igsoon, makaingon ko toy-toy sa nimong tawhana. Kaya nga naman, wa gyud mag-ingon ang Biblia nga ang ngalan sa anak inyong makita diha sa hallelujah. Uy, mabasa. Ano ang hallelujah may ilang basihan? Kung may yung Biblia nga ang ngalan sa anak, makita ninyo sa hallelujah. Kung mag-ingon ang Biblia nga ang ngalan sa anak, kompyuta ninyo. Wa man lang yung Biblia, kompyuta ang ngalan. Ang ngalan sa anak, gihatag. Klaro. Klaro nga gihatag. Amen. Dili na kinahanglan kompyuton. Hilig yung sure. Sure, tres muna god. Mahilig yung compute, mahilig yung hay-alay, good guro ning mga founder aning Yahshua, Yahoshua, o Yahoshua, so ano pa nga, compute. O na nilang computation, Yah, his name is Yah. Matod pa sa Salmo 68:4. O niya, sa Juan 5:43, mianhi siya sa ngalan sa iyang amahan, o kung sa man kuno ngalan sa iyang amahan. Di ba ya? Kay Salmo 68:4, ningon, ang iyang ngalan, Yah. His name is Yah. His name is Yah. O, di Yah. O niya, miingon man dayon ang Salmo 5:43, mianhi ako sa ngalan sa kong ama. Di Yah. Ay Yahshua. Munang Yah plus Wa equals Yahshua. Mga igsoon, usa ka rabay nga bibisita namo sa unang panahon si Rabay Daniel Rothstein. Gipangutana Delphin Briones. Dito yun sa hotel. Gipangutana. Unsa maning Yahshua, Rabay? Unsay ingon ni Rabay Daniel? Kanang Yahshua, dili na Hebreo. Walay mabasa sa Hebreo nga Yahshua. Ang Yahshua usa lang ka imbento sa tao nga ilang gidugtong. Ang Hebro, ang Yah, Hebro. Ang Shua, Hebro. Pero word nga Yahshua, walay Hebro. Wala. Ang Yah, Hebreo. Amen. Shua, Hebreo. Pero one word nga Yahshua, wala. Ilala ng gidugtong. Yah plus Shua, Yahshua. Pero wala.
dili na siya Hebrew. Imbento ra nas tao. Unya, wag kay mabasa sa mga dictionary nga naay word nga Yeshua, naay ngalan nga Yeshua. Wala diyon maison. Amot lang ka nga nung ganahan sila magpaturato ilang gyapon ana nga ngalan, pagdawat na ngalan, gikan man kudya, gikan min kapatid diha. Nangundang medya kay tan-on di man maudi ay. Mangita kita ba? Kana bang dili ta mo paggapos bitaw pagtulon-an doktrina nga di mabasa way mga referensya, way mga kamaturan. So sa ilang basihan kana ra gyud basaha palihog Juan 5:43 mo ra gyud na ilang gibasihan gyud nga mga bersikulo. Juan 5:43. Ako mianhi sa ngalan sa akong amahan. Apan wala ako ninyo dawata. Oh. Mo na. Kung adunay hinuoy lain nga muanhi sa iyang kaugalingon nga ngalan, siya inyong pagadawaton. Oh. Oh, muna ako miani sa ngalan sa akong amahan o sa mga ngalan sa amahan. Di iya kay Salmo, Bradroy. Salmo 68:4 ang iyang ngalan iya man lang eh. Salmo 68:4 ningon. Manag-awit kamo sa Elohim, manag-awit kamo og magdaig sa iyang ngalan. Amen. O wala kay Bisaya man no. Pero dito sa English. English, sa King James yun, his name is Yah. Oh. His name is Yah. Mabasa guro din sa CJB sa tingali Bradroy. Sa Complete Jewish Bible. Basin mabasa sa, di ba? Na. Oh. 68:4. Oh, naagi day. Sing to God, sing praises to His name, extol Him who rides on the clouds by His name, Yah, and be glad in His presence. Muna sa Complete Jewish Bible. By His name, Yah. So, naana. So, muna may sila nga, oh, may ani siya sa ngalan, siyang aman. O sa may ngalan sa aman, Yah. Amo na nga, Yaswa. Magigsoon, dili na siya mao. Kay, wala mag-ingon ang Biblia, kompyuta ang ngalan, o ido'y takdo-takdo ni mo. Ang ngalan sa anak gihatag. Ang spelling ana sa Hebreo, naagid ko'y kanang photocopy yun sa gitawag na to bitaw og ossuary box. Mga igsoon, ang spelling nga nakasulat dito, o patra yun ka letra, yod shin waw ayin. Sa ossuary box. Dili yod hi waw shin ayin. Kanang yod hi waw shin ayin, mabasa nimo na sa ika-unom nga libro gikan sa Torah sunod sa Deuteronomio. 5 ka libro mo na, Genesis, Exodus, Deuteronomio, Leviticus, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, o Deuteronomio. Ika-unom nga libro, Yehoshua. Mo nang Hoswi sa Binisaya, pero sa Hebreo, Yehoshua. Kanang spelling nga Yudhi, Waw Shin Ayin, Yehoshua na siya sa Hebreo. So ang akong tambag, kining mga founder aning tulo ka grupo nga Yahshua, Yahoshua o Yahoshia. Muhunong na sila og debate, bahin anang ngalan. Puro naman sila nagsugod sa iya. Unya sa tumoy sila nagkaligas. So, karon may isuon, muhunong sila debate. Ang ilang buhaton, muadto ang tulo ka founder nila, muadto sa Israel. Muadto sila sa Jerusalem. Mangutana sila dito sa mga bata, kay ang mga bata, matod pa, di lagi ko na mamakak. So, kanang mga batang kabalo na mo basa, mo ilang pabasahon, ana nga spelling, Yudhi, Waw Shin Ayin, Yudhi, Waw Shin Ayin. Ilan ang ipabasa dito? Dong, palihog pagbasa, unsay basaan ni Dong? Araw maklaro nila kapatid, kung Suwa ba yun? O Yahoshua yun? Yahoshua ba yun? Amen. Ano di maglabad lang og compute? Ano di maglabad nilang ulong compute? Ang tag-iya ana nga litra, ang tag-iya ana nga alphabet, muy ilang pabasahon, di kay maglali sila, dili ila. Libog-libog. Naglibog-libog sila, debate sila, dili ila, di Yahshua, dili Yahoshua, ang insakto Yahoshua, ingon pong taga Yahoshua, sayo pong doa, ang insakto Yahoshua, naglibog-libog lang yun mo sa inyong kaugalingon. Mangadto pa lang mo Israel, unya kanang spelling nga Yudhi Waw Shin Ayin, ipabasa nimo na dito sa mga bata nga mga Hebreo, kay ila man nga lingwahe, ila man nga alphabet, sila gyud makamumabasa aron ma-stop na ang inyong lalis. Di ba? Mausa na ang inyong reliyon.
Di ba, kasado ay ta, ubanan ta mo, basta inyo kompletihan. Filidaan sila. Oh, kasado ay ta, ipabasa na tos bata dito nga Hebreo. Kung unsay basa ng yun hiwaw sinayin, di ba kasado ay ta, ako mo daw, Yehosua gibasa niya na. Yehosua, dili Yahosua. Dili Yasua. Dili Yahosya. Yehosua. Dili iya. Gina siya. Yehosua. Mingon sila, di, ang mga Hudyo na nago man sa ngalan, mo na yung nakadaot ninyo. Puro lang mo suspitsa. Puro mo suspitsa sa mga Hudyo. Dako biya na nga sala, tigbutang-butang. Blas. Blasphemy. Naabiyan na sa napulo kasugo kapatid. Ayaw Amen. pagsaksig Tagyo. bakak. Batok sa imong sikataw. Di ka magbutang-butang sa imong sikataw. Pero unsay gibuhat sa mga founder aning grupo, di ang mga Hudyo nagtago na sila sa ngalan. Gitagoan nila ang ngalan. Allergy sila sa ngalan. O niya kung nagtago pa ang mga Hudyo nganong sa Complete Jewish Bible, Hudyo man is David Stern. Amen. Nganong na may iya. Nganong na may hallelujah. Sa kang David Stern nga Bible, sa Salmo, daghan kayong hallelujah. Sa Binisaya, sa in English, King James, huwag kayo makita dyan sa Salmo word hallelujah. Muna nagtuo ang mga Christians nga ang word nga hallelujah, to aragis pinadayag makita. Mo ginana pagtaw, pinadayag 19, dito ra makita ang hallelujah nga word. Pero mubasa na kag Hebrew Bible, diya niyo makita sa Salmo dahil mga iso, nangalata diya, perteng daghanang hallelujah diya. Daghang hallelujah diya sa Salmo. Sa Complete Jewish Bible, nang gawas daghang hallelujah. Labaw nag Hebrew Bible, hallelujah, perteng daghana. Kana lang Salmo 150, so daghang kay hallelujah diya, hallelujah, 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 hallelujah. Muna na siya. Daghan kayo. Pero sa mga nagbasa lang English, ang ilang pagtuo, ang hallelujah, naaras pinadiyag 19. Wa man ka ba sa Hebrew? Ang hallelujah maisoon na ananay daghang sa salmo. Munang dili ka makaingon nga ang mga Hudyo nagtago sa ngalan. Ayaw butang-butangi ang mga Amen. Hudyo nga nagtago sa ngalan. Kay kung nagbutang-butang ka, nakalapas kas na pulo kasugo, nagiingon niya, dili ka magsaksig bakak batok sa imong sikataw. Dili ka magbutang-butang sa imong sikataw. Niya karon, si magpaturatoy lagi po mo pag akusar sa mga Hudyo nga nagtago sa ngalan. Pagtuon mo. So siha ang kamaturan. Dili ang tanang Hudyo gatago sa kamaturan. Doon ay mga Hudyo gabutyag sa kamaturan sa tinuod nga ngalan. Muna ang mga Hudyo mga igsoon nagtug-an sa tinuod nga ngalan nga ang ngalan sa Misaya Yeshua. Sa Oswary box atong makita dito nga upat na yun ka letra ang nakasulat anang Oswary box. Kanang Oswary box usa na siya ka bato nga bato dito sa Jerusalem nga gihimong kahon unya diya isulod ang bukog sa mga tao nga tag-iya ang nga nangamatay unya kinsay ngalan adtong tawhanan nga namatay ang iyang bukog ibutan nito isulat ang iyang ngalan dito motong sa Oswary box katong Oswary box bukog to ni Jacob o ni James nga brother of Yeshua nga mo nang giingon dito Jacob bin Yosef at Yeshua mo na nakasulat dito sa Oswary box unya ang Yeshua dito nga nakasulat Yod Shin Waw Ayin upat ra gid ka letra. Yung sa may base mo na, Yaswa. So, dili mao. Muna na ang mga igsoon ang kamaturan. Nga, ang original nga ngalan nga makaluwas, Yeshua yun. Dili ang Yaswa. Kay ang Yaswa o salang na kaimbento nga ngalan, kung walay kamatuoran ni Ana, dili sad Yahosua, dili sad Yahosya. Labaw na di Jesus. Labaw na nga dili Jesus. No? Pero makaingon tag bintaha na lang ang kanang Yaswa, Yahosua, Yahosya kay naabay nasulod nga swa. Pero Amin ba? happy nagwa, parehas gyapon. Pero hapit og wa mo lagi ang ngipon lagi sa susi. Kapatid, kung imong pangagan Osbon ang pormas ngipon, di gyud na makables kandado. Dili na. Wala, Inuhaom. di na muhaom. Yung nadukdukon. O ang Yeshua, imong gihimong Yaswa, di na makable sa kandado. Kay di naman na mo susi nga original. Nag-deform. Giniform man nimo, giusab man nimo.
So mobalik kita sa original nga ngalan mga igsoon sa Misaya nga mao ang Yeshua. Amen. Nya maingon malagi din sila, adili ka ng Yeshua. Maura na sa Jesus, J-E. Pagkatoy-toy yun. Ayaw mong pangatarungan sa imo ni Ana. Ayaw mong binata og pangatarungan. Mubitaw nga ni gawas ng Jesus, kay ni kuha na sa original nga ngalan nga Yeshua. Kay kung ang ngalan yun nga original Yeshua, o dili unta na Jesus, Jesus unta na. Di ba? Ila unta nang gi-Jesus karon ang ngalan sa Messiah, Jesus. Kay iya magkahayod. O niya, mo translate na ba ang Greek letter by letter? O di Jesus. May Yasos unta na. Dili Isos, Yasos unta. Ay, asa man nagkuha ang Greek? Di ba sa original nga Yeshua, nga Hebreo? O niya kung ang original, Yeshua. Dili Yesus. Kaya dito pa itong nagkopya. O di Yasos unta. O niya, pagawas letter J, ang na-Jasos na. Kaya mo ato ka sa King James, unsa man dito ang 68 core sa Salmo, sa King James, di ba? Jah, his name is Jah. O niya gani ang makita ni mo sa mga hallelujah dia, hallelujah. Hallelujah man gani sa King James. Letter G man gani ang gibutang niya sa hallelujah. Pero ang pagbasa nila hallelujah pero tanawa ang spirit, di ba J? Taga-buhol sila. Hallelujah. Mawta ng budya. O mo na siya Bujol. magsuon nga dito ta mo balik ta. Taga-buhol yun eh. Nga ang original Yeshua gyud mga kaigsunan. So, dalaygon kayo ang Adonai ni ana nga mga kamaturan. Hinaot pa nga atong buksan ang atong salabutan, walay laing bugtong ngalan nga makaluwas. Ang ngalan lang ni Yeshua Misaya. Oh, Amen. kuha na itong igsoon. Amen. So, muna nga atong balikan ang mga Torah, ang balaod, kasagaran karon sa mga nagwali og Jesus, wala mosunod og wala muwalig balaod. Bintahan na, mata na kaimong ko, bintahan na lang yung mga taga Yeshua or mga secret namer ang tawag nato ana nila. Maigsoon kay nagtamod sila sa balaod. Amen. Na sila Amen. festival, na sila Shabbat. Mo nila kabinta kapatid. Amen. Oh, naa sila. Sunod sila. Oh, ikumpara ilahi mas kumpara sa taga Jesus nga Worse, taga Christians nga halos ang kinatibuk-an sa Biblia gisalikoy yun. Ayun, wala na may nanawan, wala may balaod. Balaod sa pagkaon. Oh, atong basahon ng Isayas 8:20 kuno. Isayas 8:20. Brother, palihog ko. Isayas 8:20. Unsay giingon diya? Kung mauba ang pagkasultihan diya kay murag diri sa tinadiyag na usab naman. Aw sa ani? Isayas 8:20. Oh, 8:20. Isayas 8:20 nag-ingon. Oh, Ngadto sa kasuguan ug sa pagkamatuod. ngadto sa kasuguan. Kung sila dili managsulti sumala ni ining pulunga, Oh. sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Amin ba? So, Isaias 8:20, binta kay murag haom-haom sa King James. Ngadto sa kasaguan to the Torah and to the testimony. If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Diya sabi siya, walay kabuntagon kanila, pero dire walay kahayag diha kanila. Ngadto sa kasaguan o sa mga pagpamatuod, kung sila dili managsulti, sumala ni ining mga pulunga, sumala ni ining kasuguan, sumala ni ining nga Torah, kana tungod kay, kini tungod kay, walay kahayag diha kanila. So, ang mga pastor karon nga dili magwali og Torah, dili magwali og balaod, matud pas Isayas, walay kahayag diha kanila. Amen. Amen. So kung way kahayag, klaro kayo nga kangit-ngit ang ana. So klaro nga sa Christians nga mga pagtulunan, mga igsoon, ato na lang in general, sa Christians nga pagtulunan, ang kangit-ngit maoy na. Basahan ninyo. Sa 8 lagi, Isayas 8:20. Kung dili ka magsulti sa Torah, dili ka magsulti sa pamatuod, aning daang tugon, aning Biblia, mga kaigsunan, walay kahayag diha kanimo.
It is because there is no light in them. Klaro nga, ang kangit-ngit mo'y naa. Mga nga, pila kabuk mga pastoron gawalig tura? Wala. Pila kabuk mga pastoron gawalig balaod? Nakabintaha og jutay ang mga secret number, nakabintaha og jutay ang mga 70 Adventist, kaya nagsyabat sila, na sila Sabado, o niya di mo kaon og mga hugang pagkaon, nagtamod sa napulo kasugo, nakabintaha sad ang mga Church of God, nga 70 Church of God. Pero ang kasagaran yun sa mga Christians, mga igsoon, wa gi kahayag diha nila. Kay halos ang tibuok balaod ila man yung gireject. Di ba, Brad Roy? Di Amen. man tagikan. Sunday yun sila, mukaog hugawng pagkaon, o niya, Jesus pa'y gisampit, plus, wa pa'y Shabbat, wa pa'y adlong igpapahol, wa pa'y mga pista, kaya kung maghisgot kang mga balaod o mga kasuguan, mingon, daang tugon man ang Brad. Naghimo sila. Ha? Naghimo sila kaugalingong balaod pamaagi Oo. kaingon sa kaluwasan. Unya mingon sila panahon pa man na ni panahon pa man na ni Moises, panahon pa na sa mga Israelita. Grasya naman taron, so naghimo sila ilang kaugalingong pamaagi aron kuno sila maluwas pero sukwahe sa Biblia. Amen. Unya ang Isaias nag-ingon, walay kahayag diha kanila. Sa ato pa kanang inyong pamaagi karon nga inyong gibuhat nga para ninyo maluwas mo, para ninyo maunay tinuod, walay kahayag diha ninyo igsoon. Dili ako'y kasulti ha. Kanang Isaias 8:20. Maunay nagsulti nga kung dili ka maghisgot sa Torah, sa balaod, sa mga sugo, di ka maghisgot sa mga pamatuod. Kana tungod kay walay kahayag diha kanimo. Unya, mo claim ka nga naa kas kamaturan, mo claim ka nga nagsangyaw kas kahayag. Kana yung walay kahayag. Unsa may kahayag nga imong giwalay nga wa man di kay kahayag. So kanang Jesus nimo dili na kahayag. Ngit-ngit pa sa likitra na. Ngit-ngit pa sa alakitran. Kanang imong Sunday worship dili na kahayag. Kanang imong pagkaon og baboy gitugot ninyo ang pagkaon og mga hugang pagkaon labaw nang was kahayag. Ngit-ngit pa sa alakitran ang inyong kaugmaon. So ang amo mao ang pagpahigmata lamang kaninyo among mga minamahal na mga kababayan. Ha? Gugma ang atong ipairal. So, open rebuke is better than secret love. Amen. Kamalaman Amen. mo nga bersikulo. Dili yun mo makaingon nga kini ako dili gugma. Kay nakabalo man gyud mo ng bersikulo nga open rebuke is better than secret love. So inyo karong maaninaw nga gugma gyud gasugo aning brother Gideon nga iwali og ibotyag ang kamaturan. Kay mo may kasulti sa Biblia. Amen. Open rebuke ang pagsulti sa dayag. Ang pagsulti sa klaro. Way pugong-pugong. Ang pagsulti sa way pugong-pugong. Mas maayo pa kaysa tinago nga gugma. So, kining among gibuhat ron, kamoy mo hukom. Pagdaot ni o gugma ang nagpaluyon ini. Mga igsoon, gugma. Kay kami na higugma kaninyo. Magkita-kita pagyapon kita sa sunod nga Domingo. Tugot sa atong makagagahom nga mahan, padayon kita sa atong mga programa dinhi sa kahanginan mga igsoon. O kaywa naman kita igong panahon alang sa atong pagpadayon sa unahan. Ang akong mga pahinumdom kaninyo mga igsoon mao nga ay mong kalimot sa pagbisita sa atong mga simbahan. No, doon na di ko ipaabot nga pahinumdom, hapit na sad ang atong pista sa mga trompeta. Yom Teroa. Murag September 9 sa gabi magsugod. 9 sa gabi nga to sa tibok adlaw sa Pizza G's. Ang atong Yom Teroa, unya sunod sa Yom Teroa, mao na po ang Yom Kippur. Napulo kadlaw gikan sa Yom Teroa, Yom Kippur, o human sa Yom Kippur, magsaulog na sadta sa Feast of Sukkot. Pista sa mga balong-balong mga igsoon. Hinaot pa nga makabisita kamo among mga bisita
aron maka-observe mo kung saan namo ang pagsaulog sa mga pista sa Adonai nga naa sa Biblia. Dili pistas mga patron. Mag-ambot ta maigsuon, Bishem Yeshua HaMashiach. Hinaot pa nga ikaw magabukas o magapanalangin sa mga kaigsunan nga naminaw sa imong pulong karon, hinaot pa nga dili sila masakitan kundi hinuon sila mabuksan. Pinagi sa imong gamhanan nga ngalan, Adonai Yeshua HaMashiach, among gisalig o gitugyan kanimo ang tanan. Amen. O amen. Hallelujah. O kay wala naman kitay igong panahon, kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved Brother Roy Celeste, ug atong beloved kapatid Supreme Grandmaster Julio Villaflores, Supreme Grandmaster sa Taijutsu Yaoyan, ug atong beloved Brother Po Jericho Baliwan. Manamilit kaninyong tanan sa pag-ingon, bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman niini hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna o sa samang istasyon. We love you in the Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Baruch haba Mishem Adonai, dalaygo ng gani sa ngalan sa Adonai, maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom. Shalom. Finish, Brad. Finish, Brad. Finish. Oh, finish.